Si Maria na tao nga walay sala, panundon sila sama sa gingon ni San Pablo, ang tanang na tao sa sala sa kinapulong siyam na siglo na sulbat sa maong kiukuhiyan ng tuki. Pag niadtong 1854, gibuhat ni Santo Papa Pio ang doktrina sa Immaculate Conception nga si Maria gipanangkon sa walay puling sa sala nga panundon palihog manindog. Sa ngalang samahan sa Espiritu Santo, sa diwa o kanarawan, atong iusa ang atong pagdayeg karon sa Eucharistia nga gisaulog sa atong pagkukura sa atong simbahan ni uban sa atong mga igsoon nga mga nagtambong niini. Kapasalo namang Amahan, buot kaming mamati sa inyong pulong aron sa kanunay maiwagan ang among kinabuhi kaysa makadaghan ipalabi namo ang pagpuyo sa tangigid kaysa kahayag. Mao nga sa imong pagkanan mapausanon ang puno namo karon ang among pagkamasalatan. Kitang tanan Nagagumpisal ako sa Diyos na makakagahong sa tanan o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako kakuyamo sa hunahuna sa pulong sa sabuhat o sa wala pagbuhat sa amay buhaton. Kay akong sala, akong dagong sala. Busan ang namuyo ako kang Santa Maria kanunay-unay sa tanang mga anghelo ng mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo ang yampo sa Ginoo nga atong Diyos.